Tanawa ninyo mga kaigsunan, grabe ka-importante. Nga usahay ang mga kalisdanan. Kanabang naay buluhaton pero lisod mga kaigsuunan buhaton. Naunta tay gusto tabangan pero aduna tay mga kakulangon. Makita nato nga mura mag-imposible mga kaigsuunan nga maghahatag ka natong excuses nga dili nato buhaton ang mga buluhaton. Wala ta nagahimo og ministry tungod kay programa lang siya mga kaigsuunan. Dili pasabot mga kaigsuunan, dili mo gamit ang Ginoo mga bride. Dili man po pasabot nga dili sa mo gamit sa mga kusgan. Pero nay mga panahon mga kaigsuunan nga kung ang tawo supisyente na siyang kaugalingon, aduna nay ga apaw-apaw na, nag-awas-awas na nga confidence mga kaigsuunan o pagsalig sa kaugalingon. Nga unta, bisag unsa pang buluhaton atong intrahan mga kaigsuunan, kung bumagyod ang tinungdan. Mayong gabi ka natong tanan mga kaigsuunan. Ikaduha na nga gabi sa atong sermon series nga giuluhan, My Senseless God. Gani, kagabi akong gi-explicar ninyo mga kaigsuunan nganong kaniman ang gipili nako nga titulo or uluhan ning atong series kay kung makita nato gibutangan ginako na quotation marks mga kaigsuunan kaning pulong nga senseless. Unsa may gipasabot ni ana mga kaigsuunan? Of course kagabi ako nag-iingon ninyo nga makaingon bitaw ta nga unsa man ning senseless? Kanabang walay punto. Murag wala bay tumong. Murag walay puangod. Usahay ing ana ang atong pagbati nga tawhanon mga kaigsuunan mahitungod sa mga pamaagi sa Dios sa atong kinabuhi. Nga tingali no? Dili man masultis atong baba pero usahay sa atong hunahuna sa atong kasing-kasing kung aduna gani mahitabo sa atong kinabuhi nga murag dili ta makasabot nga taliwala sa atong pagka matinud-anon ngadto sa Dios. Aduna gihapoy mga kasinatian sa kinabuhi nga makaingunta nga dili naman tingali ni necessary. Pero mga kaigsuunan kaning gitan-aw natong senseless di ay nga mga pamaagi sa Dios mao di ay ning pinaka the best nga iyang mahatag kanato kay nganuman isa sa pinaka ganahan nako mga kaigsuunan nga linya nga nagpasabot kanato kung unsa ka maayo ang Dios sa atong kinabuhi. God moves in a mysterious way. Ang pamaagi sa Dios, ang iyang paglihok sa atong kinabuhi, misteryoso kaayo mga kaigsuunan. Pero kani nga misteryo sa Dios, mauhinuon kani ang pinakanindot nga plano niya sa atong kinabuhi. Nga kung diin, kung ang atong panglantaw, grabe ra kay kamubo mga kaigsuunan, kaduol ra gid kayo. Grabe ra gid kayo ka secluded, kutob ra gid sa maabot sa atong hunahuna. Pero ang atong Dios mga kaigsuunan nga nakakita sa unahan, atong Dios nga gamhanan, ang atong Dios nga nasayod sa tanang misteryo kaalam sa tibuok universo siya nga Dios nga atong gialagaran, aduna siya pamaagi nga usahay dili nato masabtan pero pagkahuman makaingon ta praise the Lord nga iyang gituman ang iyang kabubuton sa atong kinabuhi. Gani mga kaigsuunan karon nga gabi, ang uluhan sa atong pagatun-an, tagai silag makaon. Now, kani, makita man nato mga kaigsuunan, buto ko maklaro sa inyong mga screens, no, sa mga nagatanaw diha sa ilang cellphone, ambot basig gamay-gamay ra sa inyong cellphone tanawon, pero makita ang atong pagtuon sa Juan kapitulo 6, bersikulo 1 paingon sa 15. O kani nga sugilanon mga kaigsuunan, usa kani sa paborito nako nga sugilanon sa Biblia. Ganahan kay ko ani mga kaigsuunan kay gani, mubo lang ni nga panahon, nga magasaysay ko ni ini, pero sa tinuod lang perting daghanang leksyon ani nga makuha na to mga kaigsuunan. Ako lang, samtang ko nagaplastar ni ini nga wali, una ko nga, kani, maura ni ang akong i-include sa wali o niya, kay murag perting namang daghana. So naguna-una ko nga, dunay 4 ka puntura karon nga gabi mga kaigsuunan. Nga sa dili pa mo abot ang alas 8, aduna gitay makatunan sa atong pagtuon karon. Pero, mahimo lamang nato na, pinaagi sa paggahom sa balang espiritu. Mao ni gi-emphasize ni Pastor Michael Kapapa sa itong niaging simana, ang gahom sa balang espiritu. Bisan pa during sa atong 10 days of prayer, ang gahom sa balang espiritu, ug mao gihapon na ang atong pangayoon sa Dios.
Okay, mga kaigsunan. So sa ako bang gikaingon ganina, ang atong focus atong pagtuon nasa Juan Kapitulo 6, versikulo 1 ug 13. Gani mga kaigsunan, ang gani nga sugilanon nga akong i-share kaninyo. Makita po ni sa uban nga mga Gospels. Murag naapod sa Mateo, naapod sa Lucas, mga kaigsuunan. So makita nato nga importante kaayo ang kaning sugilanon nga nahitabo mga kaigsuunan sa panahon nga si Jesus. No, ako mang pagbasa ng mga teksto para gabi Kay basin man gud ang uban, no, naminaw ani nga atong mensahe, naga-drive o tingali aduna mo gapanghugas mo plato pero ganahan gud mo maminaw sa Hope Channel South Philippines gani, no, atong niaging adlaw didto ko sa Silang Cavite dito sa 1000 Missionary Movement Campus na ako'y na-meet dito mga kaigsuunan nga nakailas siya sa ako kay DI, no, makita daw ko niya sa Hope Channel South Philippines. Ingon pa niya, sukad gid ato pastor nga nagpandemya. Tanan nga mga wali sa Hope Channel, ako gitong gitanaw, ako gyud gipaminawan. Gani mga kaigsuunan, salamat sa inyong pagsuporta nga sama ni ana. Gani madugangan pag ninyo nigsuporta kung inyong i-share kanunay ang atong mga wali. Kay wa mo kabalo mga kaigsuunan, gabasin kani nga wali. Aduna gid ay higala nimo or mga imong hinigugma sa kinabuhi. Tingali adunay mga tawo nga nadiskuryo na ug gipangmingaw mga kaigsuunan nga nanginahanglan og padasig nga mao ini ang mensahe nga ilang gipaabot mga kaigsuunan kay nagampo man ta sa balang espiritu nga paggagamiton kani sa Dios. Gani i-share ninyo mga kaigsuunan. Balik ko na ko Juan kapitulo 6 versikulo 1 paingon ngadto sa 13. Akong basahon kay ang uban di naman makahimo sa pagsubay gyud kay ang uban tingali na ginabuhat. Pero ingon pa dire. Umani ini versikulo 2, 1 ug 2 ni mga kaigsunan. Umani ini, mitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea, o lanaw sa Tiberias, misunod kaniya ang daghan kayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayos sa mga masakiton. Ingon sa 3 ug 4, mitunga si Jesus sa usa ka bungtod, uban sa iyang mga tinun-an, milingkod sila didto. Niadtong higayuna, duol na ang kasaulugan sa pagsaylo. Unya, mitanaw si Jesus sa palibot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagapaingon kaniya, miingon siya kang Filipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tawo. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Filipe, apan ang tinuod, mao nga nahibalo na si Jesus kung unsay iyang buhaton. Ingon sa versikulo 7, si Filipe mitubag, bisan pag mo palit kitag pan, nga bilig 200 ka denaryo, dili gihapon kini paigo nga ipakaon ni ining mga tawhana. Ingon dahil niya mga kaigsunan, si Filipe nag-ingon, no? Ingon sa versikulo 8 ug 9, usa sa iyang mga tinunan nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi, nga may 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda. Apan, ang iyang pangutana, apan, mag-unsa man kini, alang niining daghang tawo. Gani mga kaigsunan, kabalo naman tano, kung kamo familiar ani nga sugilanon, sumala pa diha, mga hamtong nga lalaki ni abot og 5,000 mga kaigsunan ka mga tawo. Way labot ang babae og bata, ana, na padayon ta. Ingon sa versikulo 10, si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao, may daghang sagbot nga nanubo ni adtong dapita, busa, nang lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000 na mga kaigsunan. Unya gikuhan ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios o giapod-apod ni ang pan ngadto sa mga tao. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Mana mga kaigsunan, picture out na ninyo daan. Kung unsa kadaghaning 5,000 ka tawo, ingon pa sa ubang mga scholars, more or less mga 10,000 to nga tawo kung apilo ng mga babayi ug mga kabataan. Grabe kadaghan mga kaigsunan, pero unsa ang pagkaon nga giapod-apod? 5 ra ka tinapay ug 2 ka isda mga kaigsunan, usa ka mirakulo. Padayonon nato. Ingon sa versikulo 12 ug 13, sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa, gihipos nila ang tanang salin sa 5 kapan nga si Bada nga gikaon sa mga tao og nakapuno kinig 12 kabukag mga kaigsuunan. So, imagine nato ni, sa atong huna-huna mga kaigsuunan, kani nga panghitabo.
usa ka mirakulo mga kaigsuunan nga kung diin nagpadasig ganit ni sa mga tao nga kumahimo ideklara na nila si Ginoong Hesus nga hari kay asa pa kana mga kaigsuunan kay kanira bang mga tawo kaniadto grabe na ka-excited mga kaigsuunan nga si Ginoong Hesus ideklara niya iyang kaugalingon nga hari kay nagtuo man sila nga si Ginoong Hesus nga isip nga Mesiyas giilan nila nga Mesiyas moabot ang panahon nga iyang i-restore o i-rebuild niya ang gingharian sa Israel, magalingkod siya nga hari, ug of course, kaya nang panahon na, nahimo man silang ulipon sa ilang kalaban, nga mao ang Imperius Roma, naguna-huna gid sila nga ilang pagabuntugon, pagapildihon nila ang ilang kaaway. Mao gani nga kaning panahon na asa magkanag grabe ka abunda nga kaon mga kaigsunan, gipadaghan ni Ginoong Hesus, grabe ka excited ang mga tao ning panahon na. Pero dili sa ta mag-focus diha mga kaigsunan kay diri sa proseso mga kaigsunan niini nga sugilanon adunay ingon pa gani nako upat ka mga punto nga atong kuhaon mga kaigsunan samtang kita magasubay niini nga sugilanon. Sa Mateo 14 mga kaigsuunan, adunay gisulti si Ginoong Hesus diha. No, ingon pa niya. Ang version ini, mikawas si Hesus sa sakayan og sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tawo, ingon pa, giabot siya dakong kaluoy. Ingon niya? Dakong kaluoy kanila o giayon niya ang ilang mga masakiton. Mga kaigsunan tanawan ninyo, sa version ni Mateo, samtang nakita na Ginoong Hesus ang perting daghanang tawo mga kaigsuunan nga tingali way mga pamahaw, gipangkapoy, tingali ang uban asa padagagikan nga mga dapit tingali nagbaklay ra, nagbiyahe og layo, nag-travel og layo para lamang makita si Ginoong Hesus, maminaw kang Ginoong Hesus, nakita niya gibati og kaluoy si Ginoong Hesus. Nindot ang pagkasulti sa in English mga kaigsuunan kay nag-ingon man, he was moved with compassion for them. Gibati niya mga kaigsuunan ang kaluoy, ang compassion alang kanila. Gani mga kaigsuunan. Ang unang punto nga gusto na ko ipasabot sa tanan, nga importante kay mga kaigsuunan nga masabtan natong tanan. Una, ingon pa, compassion, ang katong gibati ni Ginoong Hesus nga kaluoy. Kaluoy nga adunay gugma. Compassion is the heart of ministry. Now, muhatag yun kog mga pahinumdom ani mga kaigsuunan alang kanato. Labi na sa mga kaigsuunan nato nga naga-involve sa ministry. Mga kaigsuunan, sama sa gibati ni Ginoong Hesus, unta ingani pod atong bation. Wala ta nagahimo og ministry tungod kay programa lang siya mga kaigsuunan. Wala ta nagahimo sa iyang buluhaton kay tungod makahatag kani kanato og ingon pa nato maghatag og tingali no pagkasikat tingali or maingon nato nga satisfaction kay pasalamatan ta sa mga tao or tingali no kung kanang nay mga daghang mga vlogger mga kaigsuunan nga makita nato sa social media nga nagahimo pud silang mga ministry mga kaigsuunan pero of course ang uban kanila no ginahimo nila para makakuha sila og matawag nato mga engagement mga kaigsuunan kay aduna manggoy kwarta basta daghan ang mananaw sa Facebook, mga kaigsuunan, kung ingon pa nila, monetize ni mo ni mga kaigsuunan. Pero tanawon na to, kanang mga kaigsuunan nga ginahimo nila usahay, ganahan sila nga aduna po'y muabot nila nga kwarta, kay makapadayon sila sa ilang buluhaton sa pagtabang mga kaigsuunan. Ang ganahan gani nako karon tanawon, nga ganahan kay koy ginatawag natong satisfying ba kung atong tanawon. Ang kanibitang mga cleanfluencer, mga kaigsuunan. How I wish nga daghan kayong mga cleanfluencer. Nga kung diin, gani, before ko nagtindog dirin, ako gitanaw mga kaigsuunan nga diris Cagayan de Oro City, adunay baha nga part dito sa may Gaisano, dito sa Ubos. No, adunay sa katawong naghago gyud mga kaigsuunan og panghinlo dito. Kay aron lang gyud nga unsa gani ni iyang mapa-exit, dili na exit, mapasulod niya dito sa imburnal ang mga tubig para mawala ang baha mga kaigsuunan. Ganahan kay ko mutan-aw ni ana. Very satisfying. Pero mga kaigsuunan akong balikon. Pag-abot nato sa itong pagpangalagan ug unsa may buluhaton nga atong intrahan, atong hinumduman mga kaigsuunan that it is compassion. The compassion of Jesus Christ is the heart of ministry. Ingon ni Sister White mga kaigsuunan, from the hillside, he looked upon the moving multitude and his heart was stirred with sympathy. Interrupted as he was and robbed of his rest, he was not impatient.
He saw a greater necessity demanding his attention as he watched the people coming and still coming, the desires of ages, 364. Mga kaigsuunan, kabalo mo ang akong ganahan ani nga linya kay, ako manggod, samtang ko gatuon of course sa sugilanon, ako po siyang gisubay mga kaigsuunan sa The Desire of Ages. Kani nga libro, maugay, hinungdan nga, makaingon ko mga kaigsuunan, nakapabag-o sa akong kinabuhi, aside sa Bible ha. When I was in the mission school as a missionary, I read that book several times mga kaigsuunan. Gibalik-balik na ako nagbasa. Nga ako mga kaigsuunan nga walay background sa teolohiya. Nalipay ko kay bisag wala ko kabaloon sa mga doktrina kaniadto sa iglesia. Nagmisyonary ko, wala kay ko'y kaalam mga kaigsuunan. Pero samtang ko nagabasa sa kinabuhi ni Jesus, pinaagi sa The Desire of Ages, ang akong kasing-kasing mga kaigsuunan na hinay-hinay og kabag-o. O gani mga kaigsuunan kung atong tanawon niini. Ingon pa si Jesus, gikapoy na intawon siya sa ministry mga kaigsuunan. Gikapoy na ginintawon siya. Pero kay nakita man niya ang mga tawo nga makaluluoy. So bisan pa mga kaigsuunan nga aduna siya panginanglanon nga kinanglan makapahuway unta siya, iya lang gihapon nga gi-entertain ang mga tao, perting daghan ang mga tao mga kaigsuunan, iyang gipangayo ang mga masakiton kay ngano man tungod kay ang nagahatag kaniyang kadasigon ang kaluoy mga kaigsuunan og gugma. Mao giingon bitaw sa 2 Corinthians 5:14, no? Gani sa Master Guide sa Pathfinder, mao nay gihimo nato nga motto mga kaigsuunan, for Christ's love compels us. Nga unta bisag unsa pang buluhaton atong intrahan mga kaigsuunan, gugma gyud ang hinungdan. Gugma ni Kristo gyud ang nagapadasig kanato. Kay naay mga tawo mga kaigsuunan akong balikon, tingali bisan kamo o bisan ako gani. Na mga panahon mga kaigsuunan nga, mura naman og dili tinud-anay na akong gibuhat bisan pag nagtabang ko or bisan pa naghimo ko sa ministry. Kay usahay ang atong pagkatawhanon mga kaigsuunan, atong personal interest. Ang ato ba nga, maingon nato nga, tingali atong kaugalingong benepisyo atong gitanaw, bisag dili ta makakwarta. Pero usahay mga kaigsuunan, pag apil na to sa buhat, bisag dili kwarta ang madawat, usahay, magarbuhan po baya ta mga kaigsuunan, kung atong madawatan is mga pagdayig ngadto sa tao. Usahay addicting pud mga kaigsuunan. Ug usahay mo abot ang panahon nga samtang nagabuhat ta o aduna tay mga effort ug sakripisyo nga gihimo pero wa nato nakuha ang atong gi-expectar mga kaigsuunan nga maingon nato appreciation sa ubang mga tawo malain ta. Pero kung ang gugma ni Kristo ang hinungdan mga kaigsuunan nga nagabuhat ta sa usa ka buluhaton, mao na ang sakto mga kaigsuunan nga kung diin may magpakpak nimo o wala. May magpasalamat ba nimo o wala? Apan ikaw malipayon mga kaigsuunan tungod kay ang gugma man ni Kristo ang hinungdan. Gani diri na ta mga kaigsuunan. Adunay sugo manggod ang gisulti si Jesus aning panahona. Ingon pa niya sa bersikulo 16 sa Mateo 14 ni. Naingon, si Jesus mitubag, dili na kinahanglan nga manglakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Now, ang nahitabo mga kaigsuunan, mismo dahil si Jesus, gisugo niya ang mga disipulo nga kung diin, pangtagaan og pagkaon ang mga tao kay nakita man nila nga gipanggutom mga kaigsuunan. Tingali ang uban nila way pamahaw, walay paniudto niya karon hapit na magabi. Og tungod sa kaluoy ni Jesus sa ilang sitwasyon, tungod kay napuno siya mga kaigsuunan sa gitawag nato in English nga compassion. Iyang giingnan ang iyang mga disipulo. Tagay silang pagkaon. Pero mga kaigsuunan, nasayod naman ta kung sa sitwasyon ni ini ato namang gibasa ganina. So, mopaingon ta si kaduha nga punto mga kaigsuunan nga nag-ingon. God uses difficulties to expose the depth of our faith and the sincerity of our service. Tanawa ninyo mga kaigsuunan, grabe ka-importante. Nga usahay ang mga kalisdanan. Kana bang naay buluhaton pero lisod mga kaigsuunan buhaton. Naunta tay gusto tabangan pero aduna tay mga kakulangon. Makita nato nga mura mag-imposible mga kaigsuunan nga maghatag ka natong excuses
nga dili nato buhaton ang mga buluhaton, usahay mga kaigsunan, gitugot kani sa atong Ginoo aron nga ma-expose ug masabtan nato kung unsa gay kalawom ang atong pagtuo ngadto kaniya ug unsa ang atong sinseridad mga kaigsunan mahitungod sa atong pagbuhat ug pagserbisyo. Kay ngano man ingon ba yang bersikulo 6 sa 1:6? Ingon pa, gisulti niya kini aron pagsulay kang Filipi apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kung unsa iyang buhaton. Gani mga kaigsunan, no? Gisulayan giniya kay imagine nimo 10,000 mga kaigsunan. Yung ba sila igo nga kwarta. Gani ang giingon ni Filipi, tanawan ninyo. Bisan pag mopalit kitagpan nga bilig 200 ka denaryo, dili gyapon kani paigo nga ipakaon ining mga tawhana. Bisan pag ganig tagsa na lang kahungit, ingon pa ni Filipe, dili gyud magsilbi ani Ginoo. Wa tay igo nga kwarta. O tingali ko na sila kwarta tong panahon na ambot og makaabot mag 200 ka denaryo, pero kani magud si Filipe mga kaigsuonan. Grabe ni siya ka maingon nato kani nga tawo kana bang sensible gyud mga kaigsuonan. Kabalo gyud mangwinta. Kabalo mo estimate mga kaigsunan. Doon na siya'y kaalam pag-abot ni anak mga kaigsunan. Ingon niya, dili gini makaya. Gitanaw man gani na ako sa internet og pila may equivalent aning 200 dinari mga kaigsunan sa atong panahon karon. Murag sa ako na kita dito, murag 1 million kapin mga kaigsunan, 1,100,000 plus. I don't know, estimate raman na mga kaigsunan kay aduna day possibility nga moabot siya mga $20,000 sa atong panahon. I don't know mga kaigsunan. Pero gipasabot lamang aning panahon na kung kang Filipi pa mga kaigsuunan una sa tanan kulang ang atong kwarta. Tingali man yung gipasabot. Ikaduha, kung naaman tay kwarta, asa man ta mamalit o gingana kadaghan nga pan. Atong sitwasyon. Sa ato pa mga kaigsuunan, kung imong tanawon ang sitwasyon, dili gyud matuman ang gusto ni Jesus kapakauno ng mga tao. Ang ilang setting, no? Maingon na to, asa man sila muadtog supermarket, wa may supermarket atong panahon na. Pila ka daghang bikiri ang gikinahanglan mga kaigsunan para muluto og pan para ni mga tawana. Pero wa na igo nga panahon mga kaigsunan. Wa nay panahon, walay kwarta mga kaigsunan. Og dili gid siya maingon na to feasible kung sa in English pa mga kaigsunan. Maon makaingon ta usahay kung adunay mga ipahimo ang Dios dili lang sa ingani nga sitwasyon bisan sa atong sitwasyon aduna gipaghunghong usahay ang Ginoo sa ato mga kaigsunan kay lahi-lahi man iyang pag-communicate sa matag usa kanato nga daw imposible mga kaigsunan. Imposible tinuod sa atong tawhanon nga pagtanaw pero di ay sa atong Dios nga gamhanan kani posible mga kaigsunan. Kung atong tanawon, kung si Filipe pa, in human math, pwede ta makaingon, dili igo, dili kaya, dili posible mga kaigsunan, ang kaning gisulti ni Ginesos. Pero mauni, ang matawag na tong uncomfortable truth. God often allows insufficiency, not because He cannot provide, but because we trust ourselves too much. Mga kaigsuunan kani, ako gining gibutang sa kong kasing-kasing. Kaning giingon mga kaigsuunan nga, ako pang gikaingon, lahi-lahi siyang pamaagi mga kaigsuunan sa pagkomunikar ka nato. Pero matanawan nato ni, bisan sa atong kaugalingong kasinatian, usahay, ginatugot sa Dios nga kana bitang wa na gitay mahimo sa tong kaugalingon. Walang na gita mga kaigsuunan. Bisan pa nga nakaagi kag abudansya sa imong kinabuhi. Nagitingali mga panahon nga, wag kay mahimo mga kaigsunan, tingali, no? Wala naging kay kwarta ikabayad. Wala kay kwarta nga ipang-enroll, wala kay kwarta nga maingon na ba nato nga, wala kay igo nga kwarta mga kaigsuunan para ipamalit sa imong panginhanglanon. O tingali, ang imong lawas, dili na gyud mutugot mga kaigsuunan, luya na imong lawas. Tingali makita nimo nabiyaan na gid ka sa mga oportunidad sa imong kinabuhi. Kanabang balikon nako, murag wa na gid kay mahimo mga kaigsuunan. Pero dili pasabot nga atong Dios. Kulang siya sa gahom sa pagtabang kanato. Pero usahay ginatugot niya ngano man kay aron nga dili ta musalig sa atong kaugalingon ug magsugod ta mga kaigsuon magtuon ta nga isalig nato kaniya ang tanan. O akong balikon, kabalo ko nga bisan kamo naka-experience ni ini mga kaigsunan na tingali, ang uban ninyo, karon mismo. Mauni inyong sitwasyon. Pero mga kaigsunan na akong balikon, kung gitugot ka ni sa Dios, iyan ang kabubuton alang ni sa atong kaayuhan mga kaigsunan. Tanawan ninyo ang gisulti sa Desire of Ages.
And when we are brought into straight places, we are to depend on God. Often, we shall be surrounded with trying circumstances. And then, in the fullest confidence, we must depend upon God. He will keep every soul that is brought into perplexity through trying to keep the way of the Lord. Sultian ako mga kaigsunan sa akong kaugalingong kaagis kinabuhi kay kanibang nianhi ko diri sa Mindanao gikan sa Visayas. Wala gid ko mga kaigsunan. Igo ra ko namiliti paingon diri. Kaya akong tuyo kaniadto may eskwela lagi sa Mountain View College. Wa pud ko kabalon sa Mountain View College. Kay wa pa man ko bago pa man ko nagsimba mga kaigsunan. Wa ko kabalon sa Mountain View College. Ako man tingin na share ni diri sa akong ubang mga series pero ako pa ganing pangutan akong iyaan ingon ako nga te unsa man ang mag-working student sa MVC? Giingnan ramang kuniya nga, basta pag-abot nimo anang MVC, bisag unsa nga buluhaton nga ihatag sa imo trabaho. Mura na iyang gihatag sa kong tambag, ingon pa ipadaro ka, balig di ka kamao, pagdaro. Bisag unsa pa, maunay working student, ingon pa niya. Wag ko kabalo mga kaigsunan sa MVC. Until I reached that school. Og dito mga kaigsunan, wala lang gid ko naluya. Bisan og wala ko'y kwarta mga kaigsunan, daghan kay kog mga kaagi dito mga kaigsunan tungod sa kawadon lang sa kwarta, mga pagsulay nga akong naagian. So, naagi ko sa sitwasyon mga kaigsunan, wagi ko'y mahimo sa akong kaugalingon. Pero mautoy nagtulod sa ako mga kaigsunan nga kung diin, mudipindi ra gyud sa Ginoo. Dito mao'y nagtulod kanako unsaon ako pagdiskarte sa kinabuhi nga makakaon ko, maka-toothbrush ko mga kaigsunan bisag white toothpaste, makapaligo ko bisag dili ko ka-afford og sabon mga kaigsunan. Ang Dios nagtudlo kanakog mga pamaagi. Ang akong pagkaulawon, hinay-hinay niya gwagtang mga kaigsuon, ulawon manggihapon ko karon. Pero atong panahon nga nako sa pag-survive mga kaigsuonan aron mabuhi ko. Aron malimpyo lang gid akong lawas. Gitagaan pug kog inspirasyon sa Dios nga magbuhat og mga butang mga kaigsuonan aron nga makatabang sa akong kaugalingon. So makaingon gani ko akong pag-eskwela sa MVC, dili lamang mga kaigsuonan ang kaalam mga akong nakuha dito kahibalo kung sa may ako natun-an sa classroom. Mas daghan-daghan mga kaigsuonan ang akong nakuha nga kung diin mga pagtulunan sa kinabuhi labaw sa tanan, ang pagbag-o sa akong kaugalingon nga kinaiya dito. Tungod sa akong encounter ngadto sa Ginoo nga panahon mga kaigsuonan nga insufficiente ta nakatuon ta sa pagsalig sa atong Dios. Ingon sa bersikulo 8 ug 9 nag-ingon, usa sa iyang mga tinunan nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro. Miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibada og 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini, alang niining daghang tawo. Pagkanindot mga kaigsunan, tanawon nato ni. Ikatulo ni sa nga leksyon, kay upat ra man ni mga kaigsunan. Ingon pa diri, God can use anyone to accomplish His wonderful plans. Now, tanawan ninyo nigmaayo mga kaigsunan, diri na ang gahom sa Dios ipadayag mga kaigsunan. Karon naglibog na sila Felipe, kaning mga bright ba? Naglibog na unsay buhaton. Pero naa kani si Andres mga kaigsunan. Now si Andres, mao man akong middle name mga kaigsunan. Pero kaning si Andres, grabe kanindot kay iyang gipresenta. Ngayon pa niya, naay bata diri Ginoo, nga naay 5 ka pan o niya naay 2 ka isda. Iyang gipresentas Ginoo. Tingali mga kaigsunan, no? Kung si Felipe to nakapaminaw ba, wa man na nasulat sa Biblia, pero ma-imagine ako si Felipe, tingali, tanaw siyang Andres ba? Iyang tingang gitanaw sa mata, iyang pa naunsam ning tawhana. Unsa may mahimo anang 5 ka pan og 2 ka isda? Ngano iya pa man ipresenta? Bago ra ko nag-ingon nga bisan 200 ka dinari ani dili man gani ni paigo diri pakaon na nila tanan asa punta magpalit. Pero kani si Andres mga kaigsunan pinasahi magud nga tao ato ning isgutan later mga kaigsunan, pero tanawan ninyo. Kani nga bata, he is not a disciple, he is not a leader, he is not an adult sa ato pa mga kaigsunan. Kung estado, wala gini siya mahimo mga kaigsunan, way posisyon dili magani disipulo. Dili po ni leader mga kaigsunan. Tanaw na mo wagi posisyon. Og maingon tingali sa matas mga tao, wa pa man siya buot. Bata pa man ni, dili pa man ni hamtong, wa pa ni kasinatian, wala experience. He was just a child, mga kaigsuunan. Pero maunay na kanindot. Kaya ang Ginoo, bisag kinsa, pwede ra gid niya gamiton mga kaigsuunan.
Dili lamang sa pag-accomplish sa gamay nga butang mga kaigsoon, bisan pa sa dinagko nga mga butang. Gani ganahan kay ko sa gisulti ni Pablo mga kaigsuonan sa unang Korinto 1:27. But God chose the foolish things of the world to shame the wise. God chose the weak things of the world to shame the strong. Dili pasabot mga kaigsoon, dili mo gamit ang Ginoo sa mga bright. Dili man po pasabot nga dili sa mo gamit sa mga kusgan. Pero nay mga panahon mga kaigsuonan nga kung ang tawo supisyente na siyang kaugalingon, aduna nay ga apaw-apaw na, nag-awas-awas na nga confidence mga kaigsuonan og pagsalig sa kaugalingon. Usahay mas gamiton pa sa Dios mga kaigsuonan ang giisip sa uban nga dili man bright, wa may buot, or maingon na to, bata pa man, or luya man, kulang sa eksperyensya, kung unsa man galing mga kaigsuonan ang sa estimation sa tao, in which normal man mga kaigsuonan, gagamit yung tagluhikal na to. So usahay ang atong pag-estimate mga kaigsuonan, sakto, pag-abot sa numero, pag-abot sa siyensya mga kaigsuonan, pero ang Ginoo mga kaigsuonan sa naga-operate diha mga kaigsuonan sa ato nga matagbaw ra or makuha ra sa atong una-una. Adunay pamaagi ang Dios mga kaigsuonan that He can even use the foolish things and even use those who are weak mga kaigsuonan. Kaya nga naman, ganahan ko ang gisulti ni Ellen White kapadasig alang sa tanan. Because all God's biddings are enabling. Igsoon, January pa man karon. Kung naminaw ikaw mga kaigsuonan, o gani basin, gipili ka sa imong iglesia. Nga aduna kay buluhaton karon, gitagaan kag posisyon, gitagaan kag katungdanan, og sama tingali namong tanan diri nga bisan pang atong mga banggiitan nga mga pastor, nga mga karaan ng mga pastor, nga nabutang sa atong mga departamento, mga kaigsuonan, moingon man gani silang kaugalingon kani gatuon pagig ko ani. Kay di pa man ko kamao ani. Mga kaigsuonan ha, bisan pa nagahuna-huna ta na. How much more mga kaigsuonan kung ikaw bag-o pa sa buluhaton nga gipiyal diha kanimo, hinumdumi gini mga kaigsuonan nga pahinumdom. Kung ikaw gitawag sa Dios, ang iyang bidding sa imo are always enabling. Kung siya nagtawag kanimo, siya po'y muhatag kanimog katakos, kaalam, abilidad mga kaigsuonan para nga matuman gyud or para mahimo kang madaugon sa imong mga buluhaton. Pero ang nakanindot lang, kung bation nimo sa imong kaugalingon nga wa kay mahimo mga kaigsuonan, diha ka tabangan sa Dios. Kay nganuman manghayo man tagtabang sa Ginoo, ang lisod. Kung naa ka sa sitwasyon nga naguna-huna ka, nga maayo na ka mga kaigsuonan, kaya na nimo sa imong kaugalingon, igo imong kaalam, igo sakto kag abilidad mga kaigsuonan. Pero any bidding of God, bisan pag gibati nimo nga di kaangayan, i-enable gyud kaniya mga kaigsuonan. Mo'y pinakaimportante sa tanan. Anyway, balikon ako mga kaigsuonan kay kani si Andrew or si Andres sa Binisaya, nakasabot gid sa ato nga bata mga kaigsuonan. Kay kaning sugilanon mo ni Andrew, makita na nimo sa Juan kapitulo 1, Juan kapitulo 6 o Juan kapitulo 12. Sayon ra kayo memorizon mga kaigsuonan. Si Andrew mga kaigsuonan, kung tan-awon nimo, dili ma-mention ang iyang ngalan nga way sumpay. Naginay sumpay. In fact, kung basahon nimo no, Andrew sumpay ginag Simon Peter's brother. Nganong ingana man na mga kaigsuonan? Kay kung atong tan-awon, kabalo man ta nga kabahin siya sa 12 ka mga disipulo. Pero kung usahay gani ako ipangutanan ni sa iglesia, wa man gani sila kaila og unsay buluhaton ani Andrew kinsa ni si Andres. Pero bisan pa sa Biblia nakasabot ang nagasulat mga kaigsuonan nga ang mga tawo gid kaayo nakaila ni Andrew. Manamoingon sila og Simon Peter's brother. Sumpayan gid nila og Simon Peter's brother. Why? Because ilado ang iyang igsuon nga si Peter mga kaigsuonan. So pag-ingon nga si Andrew, kinsang Andrew? Andrew ba igsuon ni Pedro? Diha na mga kaigsuonan. Katude ang igsuon niya tong gasunod-sunod. Kay ngano man, lahi man ni siya kang Peter mga kaigsuonan. Kung si Peter very vocal mga kaigsuonan, always in the front line, always in the limelight mga kaigsuonan, tubangan sa kamera kanunay. O kung unsa man galing mga kaigsuonan kanang expose gid kay si Pedro, kani si Andrew mga kaigsuonan, murag naaragit sa daplin. Imagine niyo mga kaigsuonan,
usabay kanisya ka mananagat pod. Mayon nato nga dili gini siya mga kaigsuunan nga masaligan sa uban pag-abot sa kaalam tingali kay wa man nagilagi sila ng eskwela atong eskwelahan mga kaigsoon sa manggialamon dito sa Israel. O kung tanawon nato di man sa ilado mga kaigsuunan. Pero tanawon nimo Juan 1, Juan 6, Juan 12. Unsay gihimo ni Andrew mga kaigsuunan? Ang iyang trabaho magpresenta ra gyud og tawo ngadto kang Jesus. Si Andrew ang hinungdan nga naila-ila ni Jesus si Pedro kay gidalaman niya igsuon nga si Pedro dito kang Jesus. And you know what happened. The rest is history as they say. Kay nga naman, naa dito nahimo pong disipulo si Pedro. Og diri sa kapitulo 6, siya po'y nag-introduce sa mga bata nga dunay 5 ka tinapay ug 2 ka isda mga kaigsuonan. Sa sa kapitulo 12, siya po nag-introduce sa mga Griego ngadto kay dili kabalo ang ubang mga disipulo unsaon nila pagdala sa mga tao dito kang Jesus. Pero si Andrew, maayo kay mo abi-abi mga kaigsuonan, maayo kay mangimbitar. Kung samtang ang uban dito, naa dito to sa tunga mga kaigsuonan, naa dito to sa pang-highlights gud ang kinabuhi. Si Andrew naras daplin mga kaigsuonan, pero nakigigala sa mga tao dito. Ug sa panahon nga nag-ingon si Jesus, pakaunan ninyong mga tao, naa siya na ila-ila nga bata mo nag-introduce niya kang Jesus. Mao bitaw diri sa North Central Mindanao Conference na ang atong camping gitawag natong Andrews Camp mga kaigsuonan. Kay ngano man di ay bisan pa mga kaigsuon wa kay abilidad sa pagwali. Dili ka maayo mo awit, di ka maayo mo tugtog instrumento. Pero kitang tanan mga kaigsuonan, pwede ta nga mahimo nga sama ni Andrew mga kaigsuonan. Ug bisan pa gani ang kaning pagpangimbitar natong mga tawo mas dako pa mga kaigsuonan og kahimuan. Now, diri ta mga kaigsuonan sa sunod. Ikaupat og katapusan nga punto karong gabi. Small offerings, 5 loaves of bread and 2 fishes. Small offerings become great blessings when placed in Christ's hands. Hinumduman ginato ni mga kaigsuonan. Bisan unsa pa kagamay ang anaa sa imo karon, kung imong ihatag ngadto kang Ginesus ibutang nimo sa iyang mga kamot, mudaghan mga kaigsuonan, mahimong dako nga panalangin ngadto sa uban. O gani ingon pa na gakahitabo ang mga mirakulo mga kaigsuonan while giving, while sharing, and while trusting. Dili mga kaigsuonan nga moabot ang mirakulos panahon nga of course, di magkaka-experience ang mirakulo kung di ni mo sulayan mga kaigsuonan. Kay ang mirakulo, naama na galihok mga kaigsuonan sa mga imposible. Kay kung sila Filipi ray gipasagdahan atong panahona mga kaigsuonan, paingon ni Jesus pakauna, paingon sa Filipi, tay kwarta. Wampun tay mga pagkaon ni pagkaon na nila, di igid maigo. Maingon na tingali, sige, wag gitay mahimo din, saon maginato ni. Pero we have a senseless God. Senseless atong panglantaw mga kaigsuonan, pero di ay kabalo na si Jesus kung unsa iyang buhaton mga kaigsuonan. Samtang ang gamay nga butang, 5 ragi ka tinapay og 2 ka isda, gibutang sa kamot ni Jesus. Hatag mga kaigsuon, giplastar man to niya. Ingon ni Jesus, palingkuran na sila tanan, iorganisa ninyo na, palingkura sila tag 50, ipang small group ninyo na. O niya ang mao nga giampuan na Jesus nga tinapay og isda, ihatag niya sa mga disipulo, o ang mga disipulo mao po'y nag-distribute mga kaigsoon pagkanindot ra ba kayo ang kanabang pagkaorganisa sa Ginoo. Bisan sa paghimo niya mirakulo, grabe ka organisado mga kaigsuonan. Kay inumdumin ninyo nga ang tinapay sa Biblia simbolo ba sa pulong sa Dios, no? Bisan ang paghatag sa pulong sa Dios, gihatag niya sa iyang mga disipulo o gipangdala dito sa mga nagpundok-pundok mga kaigsoon, naggrupo-grupo. Sometimes ba ingana atong kahimtang pagsugod sa tuig mga kaigsoon, sugod na po natong kinkinyo mang 5 ka tuig na po natong pagpanerbisyo mga kaigsuonan, labi na sa atong mga pangulo sa mga sa iglesia, labi na diri sa Southwestern Philippine Union Conference, inampuay pa mga kaigsuonan, plinanuhay mga kaigsuonan kung unsaon nato ang buluhaton ug gumani ana ugma nga adlaw magtapok na pod ang mga directors nato, kauban sa mga directors nato sa union, makigtapok
sa mga directors po nato sa local mission o conferences gitawag natong advisory mga kaigsunan kay didto na po disgutan kung unsaon nato atong mga buluhaton sa matag departamento mga kaigsunan o atong mga directors pangdadon na po nila didto sa matag mission o conference o ila na pong pagatawgon ang atong mga district leaders ito mga pastors nato kay ila na po nga ihatag ang plano pagadadon na po ang tinapay didto sa mga distrito o gikan sa distrito ngadto sa mga kaiglesiyahanan o gikan sa kaiglesiyahanan didto sa mga panimalay mga kaigsuunan. Diha, nagakahitabo ang mirakulo sa Dios mga kaigsuunan. Tanawan ninyo. The means in our possession may not seem to be sufficient for the work, but if we will move forward in faith, believing in the all-sufficient power of God, abundant resources will open before us. If the work be of God, kung ang kaniya buluhaton iya ni sa Dios, He Himself will provide the means for its accomplishment. Tanawan ninyo mga kaigsoon, og buluhaton na sa Dios, igsoon, og nakita nimong buluhaton na sa Dios, ang Ginoo mangitag pamaagi nga kanimatuman. He will reward honest, simple reliance upon Him. The little that is wisely and economically used in the service of the Lord of heaven will increase in the very act of imparting. Sa ato pa samtang nag-impart ta mga kaigsuunan, kulang ta, pero muhatag kita, buhaton gihapon nato, padaghanon man di hinuon sa Ginoo. Ing ani mga kaigsuunan akong gibati kaniadto kay ako pang gikaingon. Gaidag kong 19, nagmisyonary ko mga kaigsuunan, wa gyud ko'y nabawaan. Muangkon gyud ko mga kaigsuunan, wa gyud ko'y nabawaan. Ang una gud nako nga wali mga kaigsuunan, dili Biblia ang akong gigamit. Ang akong gigamit nga referensya mga kaigsuunan sa akong wali, kanabang Reader's Digest. Kay wala pa man ko ako'y ideya mga kaigsuunan, di ko kabalo anang maingon nato hermeneutics, wagi ko hermeneutics mga kaigsuunan, wa bagay ko'y nabawaan. Pero kay basta kay gitawag man ko sa Ginoo nga mag-impart, bisag unsa ra akong mahimo nga padasig mga kaigsuunan sa pagwali. Gitabangan taon ko sa Ginoo nga niabot ko ani nga punto nga ni ako karon nga duna ko'y sermon series mga kaigsuunan. Kay pagsugod na ko ani, wagi ko ikawali mga kaigsuunan. In fact, ang una na kong speaking engagement, ang ako ra gyung nasulti mga kaigsuunan, kana bang Happy Sabbath everyone, Happy Sabbath. Pagkahuman, nablangko ako una-una. Wala naman ko ikasumpay mga kaigsuunan. Nablangko ako una-una. Akong bahin to nga mag-istorya. Pagkahuman, ingon ako, that's all, thank you. Nilingkod na lang ko mga kaigsuunan. Wagig ko'y nasulti nila nga kabahin sa akong giandam unta nga mensahe mga kaigsuunan. Kaya na, ginatawag nila na mental block naman mga kaigsuunan. Wagig mo sulod sa kong utok. Nilingkod na lang ko mga kaigsuunan. May gani ko wag ko gibatig kauwaw atong panahon na kay una-una nako wa man po ko ikasulti wa man po ko dungog mga kaigsunan atong panahon na I was so young wa man ko posisyon wa man ko dungog nga ginadipinsahan mga kaigsunan basta maurat akong nahimo pero mga kaigsunan dili ginatugutan ang atong kakulangon mga kaigsunan hinungdan nga dili na to mabuhat ang buluhaton sa Dios. Ingon pagani ni Martin Luther King Jr. bag-o ra celebrar mga kaigsunan iyang kinabuhi dito sa Amerika. The time is always right to do what is right. Basta kabalo ka nga tama mga kaigsunan, it is always the right time. Usahay kulang ta sa preparasyon, usahay kulang ta sa kahibalo, pero mga kaigsuunan kung kita gisugo sa Dios nga buhaton nato na ang Ginoo nay magpadaghan sa proseso nga samtang kita gapanghatag sama sa nahitabo dito mga kaigsuunan. Sige hatag tinapay, di man hinuon mahurot. Sige hatag og isda, di man hinuon mahurot mga kaigsuunan. Kay bisag unsa pa kagamay sa imong kamot, gamay nga kahibalo. Magsugod ka diha mga kaigsuunan. Ayaw paabuta nga grabe naging kaka-bright mga kaigsuunan, ayaw pa ka magpagamit sa Dios. Kay pwede ragig kagamiton sa Dios nga on the process nga ikaw nagapagamit, ikaw iyang pa tagaan kaniya mga kaigsuunan og abudansya na pud nga igo-igo makapakaon sa daghan nga mga tao. Ang ako ra yung audience kaniadto gawali ko mga kaigsuunan. Mga bata nga mga tibuli mga kaigsuunan nga grade 1 gabi ka gamatoy nga mga kwan. Dito ko nakatuon og pagsultig tibuli mga kaigsuunan di makasabot og Bisaya. Naningkamot taon ko og mensahe kanila. Tell them stories after stories. Gamay kay nga mga kabataan mo kung ginaistorya mga kaigsuunan sulod sa duha ka tuig. Nako nga pag missionaries bukid hangtod nga niadto po ko dito sa isla grade 1 gihapon naningkamot ko nga makaistorya ko og tausog mga kaigsuunan kay nga ako mga estudyante grade 1 nga mga tausog sige istorya hangtod mga kaigsuunan kaingon ko kung galon salamat Ginoo gigamit pug ko nimo karon
Nga dili lang gagmay nga mga bata ang makapaminaw, aduna na mga dagko, nga daghan-daghan po ang makapaminaw, bisan kaning atong pagsibya karon mga kaigsunan, i-share gininyo ni. Hapit na tamahuman mga kaigsunan. Ingon sa bersikulo 12 at 13, ako na lang tiwason sa diri nga punto mga kaigsunan. Ingon, sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinunan, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanang salin sa 5 kapan nga si Bada nga gikaon sa mga tao og nakapuno kinig 12 pagyud kabukag mga kaigsuunan. Tanawan ninyo mga kaigsuunan. Sige ni Jesus, wagi mausik sa iya. Wagi mausik. Gipahipos pa gina 12 kabukag. Natanawan ninyo mga kaigsuunan yang gingon. When the baskets of fragments were collected, the people thought of their friends at home. They wanted them to share in the bread that Christ had blessed. The contents of the baskets were distributed among the eager throng and were carried away into all the regions round about. Sa katong mga taong nangabusog mga kaigsuunan, oy, ila pa itong gidawat, ilang gihimo nga bring house mga kaigsuunan, gi-bring house, gi-BH mga kaigsuunan. So those who were at the feast were to give to others the bread that comes down from heaven, to satisfy the hunger of the soul. They were to repeat what they had learned of the wonderful things of God. Nothing was to be lost. Pasabot lamang mga kaigsuunan, kung aduna kay encounter sa imong kinabuhi, nga ikaw na panalanginan tungod sa grasya sa Dios, tungod sa iyang kaluoy kanimo sa mga panalangin niya mong nadawatan, mamaterial ba na labaw sa tanan mga espirituhanon mga kaigsuunan nga panalangin nga niabot kanimo. Sama ni nga mga tawo nga grabe po sila kadasig mga kaigsuunan, excited nga katong mga tinapay nga gipanalanginan ni Jesus, ila pong mahatag ngadto sa uban nga wala nakatambong dito sa katiguman. Ing ana unta atong pagbati mga kaigsuunan. Gani sa katapusan na ako'y ipailailin ninyo mga kaigsuunan. Kani si PO1 Randy Barelio. Wa pa mi nagkamit ani mga kaigsuunan. Pero ganahan kayo ko sa iyang sugilanon nga gi-share sa ako mga kaigsuunan sa usa sa atong mga campus missionaries. Kay sumala sa iyang sugilanon mga kaigsuunan, na samtang nagtrabaho siya sa usa ka delikado nga dapit mga kaigsuunan, isip usa ka pulis. Kay nag-assister man sila sa mga sundalo sa anti-insurgency nga mga programa mga kaigsuunan. Aduna gid say nadunggan, gid say madunggan ba nga paminaw niya ang Ginoo ginigasulti sa ako nga ginaingnan daw siya nga after 10 years ipahawa gid ta kaani nga trabaho. Mao na yung gidunggan mga kaigsuunan. So iya ra nagitipigan siyang kasing-kasing. Hangtod nga ni abot gid tinuod mga kaigsuunan ang ikanapulo ka mga tuig, panahon kato mga kaigsuunan sa pandemya nga ayang kaagi mga kaigsuunan. Samtang sila gitest no sa COVID-19 kaniadto, sa 50 kapin mga kaigsuunan nga pulis, 5 ra gid sila mga kaigsuunan nga nagnegative. Pero eventually mga kaigsuunan, nahimo man hinuon sa nga positive mga kaigsuunan. Kay ikanapulo na nga tuig, abot pila nga mga tuig, pila pa nga mga katuigan kay naa naman pud siya mga kaigsuunan nga impresyon sa iyang kasing-kasing nga nag-ingon nga Ginoo. Kay ang pagtawag kani mga kaigsuunan gamiton gid siya sa Dios sa lahi nga pamaagi. Unya karon ingon siya sa iyang kaugalingon nga ay ang iyang tubag ba? Ingon niya Ginoo, gamita ko kanang dili lang ko busy Ginoo, kay busy pa man sa iyong pagpamulis mga kaigsuunan, labi na nga panahon sa pandemya, grabe ka busy ang mga pulis mga kaigsuunan. So ingon sa Ginoo nga gamita ko Ginoo kanang dili na pug ko busy. Anay tabo bitaw mga kaigsuunan na positive bitaw siya. So nahitabo giingnan siya sa iyang hipi mga kaigsuunan nga i-quarantine ka sulod sa usa ka bulan. So wagi kay buluhaton, wa nagay kay buhaton kay quarantine man ka. So na-quarantine siya mga kaigsuunan, pero dito mga kaigsuunan, aduna gid pamaagi sa Dios nga makuha yang atensyon mga kaigsuunan until one day nga kung diin gitawag gid siya sa Ginoo mga kaigsuunan, ampo siya basa sa Biblia og samtang siya nakigistorya sa Dios mga kaigsuunan. Naklaro gid niya mga kaigsuunan nga murag ang plano gid sa Dios sa iya nga dili na gid siya magpadayon sa iyang pagpanerbisyo mga kaigsuunan pinaagi sa law enforcement mga kaigsuunan. Hangtod nga wa na gid niya naagwanta, gisulti niya sa iyang asawa mga kaigsuunan. Og iyang asawa pud mga kaigsuunan suporta ra pud siya sa mao nga una-una. Gisultian po niya iyang ginikanan, gisultian po siya mga ginandako naman ka. Makahimo naman kag desisyon sa imong kinabuhi. Until mga kaigsuunan, nga sila mismo nga magtiayon, naghimo gid sila senseless nga desisyon, mga kaigsuunan, sa ilang kinabuhi. Nga naman, niundang gid sila sa ilang trabaho.
Niadto sila sa 1,000 Missionary Movement Campus, mga kaigsuunan. Mga professional sila, nurse ang iyang asawa, of course, pulisya. Nang-apply sila sa pagka-missionary, mga kaigsuunan. Couple missionary. Og nahimo gid sila nga mga missionaries na assign sila, mga kaigsuunan, sa Catanduanes ba sila na-assign. Unya karon kay nagpagamit man siya sa Dios, nakita niya nga ang Ginoo gid ay maghatag yun og kadasig, mahimo gid kang supisyente sa pagbuhat kaniya, hangtod nga naghimo gid sila desisyon, mga kaigsuunan, nga kung diin siya mismo mag-eskwela gid siya sa pagkapastor. So what I learned nga kaning ato nga bida, mga kaigsuunan, yung asawa didto taon sila sa South Philippine Adventist College nga nagpadayon sa iyang pag-eskwela, kay dili na siya magpulis, mga kaigsuunan, didto sa komunidad nga nagadalag armas, kundi mahimo siyang pulis sa Ginoo, mga kaigsuunan. Magabantay kalinaw, pinaagi sa pulong sa Dios, mga kaigsuunan. Kay iya nga impresyon nga paggagamiton gid siya sa Dios, isip nga usa ka pastor. Gani ampo nato siya, mga kaigsuunan, ug iampo ninyo ang daghan pa natong mga missionaries nga adunay susama niini nga mga kaagis kinabuhi. Usahay ang atong mga desisyon tan-aw sa uban senseless man ni. Kaagi ko ni, mga kaigsuunan. Maingon ang naigi mga komento sa uban, unsa naman ang imong gintrahan? No, di man ka ma-stable ana, di man ka maadunahan ana, kay missionary in taon ta, mga kaigsunan, in taon pobre beyata. Pero, mga kaigsunan, nakita nako ang paggiya sa Dios. Ang importante lang, sama sa kung gikaingon ganina, mga kaigsunan, nga samtang kita mabati nato nga dili gid igo, mga kaigsunan, naa ka nato isalig ra ngadto sa Ginoo. Kay ngano man mahimo niyang ipadaghan kung kita gapadayon, mga kaigsunan, sa paghatag, makita na to, di kita mahutdan, mga kaigsunan. Tigho na una mo, sabi ako ikahatag sa Dios. Wala ko kabalo, mga kaigsunan. Material ba nga mga butang, ihatag nimo para sa bulaton sa Dios? Imo bang salapi, ihatag nimo sa bulaton sa Dios? Imo ba nga kusog? Imo ba nga kaalam? Imo ba nga panahon? Or tingali, mga kaigsunan, maingon ka, sama ni ini, nga igahatag na nako ang tibuok nako nga kinabuhi ngadto sa Dios. Kung unsa man galing kana, mga kaigsuunan, atong iampo ngadto sa Ginoo. Kay nasayod ko nga ang Dios nato nga senseless usahing pamaagi, di ay aduna gid say mga the best nga mga plano alang kanato. Anyway, magkinaunsa man diri sa kalibutan, naganda man ang Dios og langit ng puloy-anan alang kanatong tanan. Tanan natong mga pangandoy. Tanan nga mga butang hindi na nato maangkon diri sa yuta. Dili na nato na mahinumduman, mga kaigsuunan, kung makaabot na taan nga langit.